So mao din nga barko among gisakyan mga Inday no, Pilipinas, Cebu. So kukalyong na siya kay lagi daghan kay pangutana sa akong comment section. So anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. So karon tubago na nako inyong mga pangutana og tagpila ang plate. Og kani nga barko mga Inday no kay Pilipinas, Cebu. So padulong pa mi og Cebu ani. So mo nay ngalan sa barko nga kukalyong among gisakyan. Og mausad ni ang tourist room nila. Og base na tingala mo ngano wala pay sulod or ngano wala pay mga tao ang kani nga barko nga kukalyong. Kay lagi mga Inday kani nga barko is nagsugod ni sa Iligan City to Cebu City. Kung taga Iligan City ka or sa Iligan City ka mo sakay sa kukalyong is wala pa jud kani siya tawo nga daghan nga kauban niyo og sakay ana nga time. Kay ang daghan magumanakay na aning barko mga Inday no sama aning inani na nanay mga tawo jud sa sulod kay naana sa Osami City ang pinakadaghang mga tawo ang manakay sa kukalyong. Pero kung nagsugod mo sakay og Iligan City so wala pa na siya tawo so pwede pa nimo malibot ang tibuok barko. Og diri sa tourist room sa kukalyong mga Inday no is